tanawam ka. Wa nga ka naglagot pa bi ako nimo tong niaging adlaw imo kong gigukod og bunal bataa ka. Ah, di ka lutos og bunal nga. Grabe yung bungula nimo. Nah, nayabag na nga nugutang lugoso nimo ng kanal. Kalapok ana. Magkalapok na imuha na dong. Ha, naapod ning bungulay. Bunal ba, bunal. Ah, di ka lutos og bunal nga. Grabe yung bungula nimo. Mao lagi. Kana lagi na unsa na may taong kadong oy. Asa naman taon tong sa una nang lugos kag sa wa nay malugos mo lain dong ana naman kas kanal dong kalapok ana dong. Mao ka diha. Malutusan gi kag bunal kay patakam kag istorya. Unsa? Ingon ko ba kung mao na dra magkurang kag bunal kay patakam kag istorya. Unsay pitaka ni nang tirya dong. Nawala day dong pila may soda to dong. Dayati ka bungula ka pataka lang ka kadungog. Alkansi jud ko nimo ba? Nah, ikaw may gibog. Ay sos kagamay ram de ana de 15 pesos ra nawag tanong kuno sam sa nawa dong. Nah, kamatay namang bungula ka. Nagsakit na ra ba ni ako tutunlan ra ba? Unsa dong? Sus. Ingon ko ba sakit ka ni ako tutunlan ba? Taka lang kag istorya, di mo di ka kadungog. Oh, ato ray ni usang bulan de dong. Isus ki ate kadugay naman de ato dong. Nah, kuya mo bungol ka bahala ka dra, lakaw na koy. Bungol ka ng buwang ka. Agiahak ning bata nag-anad ra gini siya, wa gini say batasan ning bataa oy. Ditso naglakaw. Ay, rin lang kuli ay bitaw kagay oy. Ako ani ra mahal ay. Tayaw pa. Abtay lang gid kanako ron. Hayas buta babog naman. Pabog na ngol kay pag human ako kaon atong binignit, init naman kuno akong lawas. Unsa? Igang kay ngol ba pag human ako kaon sa binignit. Ikay nagkaigit. Atay mo kambaw day naligo kang butaha day ka kay mo day hugasan imong lubot. Nagkabuang naman taon gid kag maayo bungula ka oy. Unsa? Nagkabuang ikaw kag maayo ba? Mao ding nakaigit day ka kay nagkalibang mo day kang butaha ka. Ligo baga dihangol. Na, kamatay nganong naabot gud taong kag nigo butaha ka. Nga naa man ta diri sa tabay. Na, samot. Imo lang gyud kong gilangay-langay ngol. Unsa buta? Imo lang gyud kong gilangay-langay ga samok-samok lang ka. Unsay gilamok imong lagay buta? Yati na. May pag maligo tag busay bungol para maulian na imong ka bungol buanga ka. Unsa buta? Maligo tag busay ba? Ay atong tiwas kaligo. Na, unsa man gud tayo gilusay buta. Oy, wa man gid taong kulusaya in taon oy. Ani sammo tag yun may pagmuli ka sa inyo ha bungol mag-TikTok ka. Suon ka nang nasa Facebook ay nindot ko na. Unsa ba gud tayo gitaytok buta oy? Pasin ikaw siguro gitaytok na imong utok. Ati nimong bungula ka kalamian na gyud nimong sagpaon ay galagot ko nimo ba? Na, unsay lumpia nga sugbaon buta? Karon pa ko kadungog gid anang lumpia nga sinog ba lami na buta? Palusot naman siguro na imuhang bungula ka makadungog naman siguro ka ba? Na, ay di ko nganlig pisot butaha ka bag-uhay bi ako nagpatuloy buanga ka. Palusot ra na mo ha ba? Palusot makadungog man gawa. Sus, kalami biyag sungad don buwag di lagi ko pisot butaha ka bag-uhay pa ko nagpatuli. Palusot ba? Palusot. Ning butaha. Di lagi ko pisot buang ka butaha ka. Buang ka. Nganlig pisot butaha ka bag-uhay bi ako nagpatuloy buanga ka.